Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang kinumanakan ninyo. Manaw sa kanimo. O egson sa atong paghalad ng Santos nga Misa ug sa ato ang pagpaabot ngadto sa Ginoo sa atong taratag sa kakatuyuan ug mga pag-ampo atong pangayoon ang pangaliya sa atong mahal nga inahan, ang atong inahan sa kanunayng panabang. Garmandam kita sa pagsaulog ng misa o ginusol kita karon sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan Sa walay paglimot, isukilon ko. Sayod ka man, nga kining alaot, bisalilangan. Sa kaayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo ang tangan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong gipaabot, ipakanaog mo. Kalayan ito kita sa Diyos nga makahagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kinong ipangayo pinaagi sa Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong, dili sa dautan, aron mabuhi kamo. Unya ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, makig-uban gayod kaninyo, ingon sa inyong gipamatud-an. Likayi ang dautan ug mahala ang maayo, ipatunhay ang hustisya diha sa mga hukmanan. Basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nahibiling buhi ni ining nasura. Miingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista, ug wala ko kahimuti ang inyong mga pangilin. Sa dihang dadan ako ninyo halad aron sunugon ug mga halad nga pagkaon, dili ko kini dawaton, ug dili ko usab dawaton ang mananap nga pinatambok nga inyong dadon kanako, ingon nga halad sa pasalamat. Hununga ang inyong masaba nga awit, dili ko buot mamati sa inyong mga tulunggon. Paagaya hinuon ang hustisya ug katarong, sama sa suba nga dili gayod muhubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Diyos. Pamati kamo lungsod ko, ug musulti ako. Israel, musaksi ako bato kanimo.
Ako ang Diyos, ang imong Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og toro gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kay ako ang tanang mga mananap sa kalasangan, ang linibo nga kahayupan diha sa akong kabukiran. Nakaila ako sa tanang mga langgam sa kahanginan, ug bisan unsay mulihok diha sa kapatagan, ako aman. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, o gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaa, usap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga-Gadara dito sa tabok sa lanaw. Ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nagihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Ug kay gikahadlukan man sila, walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Miyanhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. Hala, panulod ka mo, maingon si Jesus. Ug nangadto sila, ug nanulod sa mga baboy. Unya, ang tibuok panon, mihaguros pagdulhog sa pangpang, ug nangambak sa lanaw, ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy, nanagan ngadto sa lungsod, aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man, sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggula ang tanang tao niadtong lungsura aron pagsugat kang Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, namuyo sila, namubiya siya sa ilang kayutaan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikot ikaw, Kristo. Adunay duha ka gahom dinhi sa kalibutan. Ang gahom sa maayo ug ang gahom sa dautan. Matod pa ni Jesus, usaray maayo ang Ginoo ug naa kaniya ang gahom sa maayo. Ang dautan walay lain ang yawa. Ang iyang gahom, dili tupong sa gahom sa Ginoo. Ang yawa, si Lucifer,
binuhat lang sa Ginoo. Kanhi siya anghel nga misukol sa Ginoo. Mao na ang iyahang gahom dili parang sa gahom sa Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo ato ang nadungog dunay duha ka tawo nga giyawaan. Dito sila puyo sa langob nga gihimong lubnganan. Dinhi sa tua lahi pod ang namuyo sa mga lubnganan. Mga tao, manginaotang dili mayawaan, no? Kay narabay napusilan in town didto agahapon. Kining maong mga tao nga giyawaan, matod pa nila pagkakita nila kang Hesus, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Nya mihangyo sila. Ipatuo pod si Hesus sa ilahang hangyo. Pasudla kami ni anang mga baboy. O giingnan sila ni Hesus, hala panulod kamo. O ang mga daotang espiritu misulod sa mga baboy, ug ang mga baboy nanagan paingon sa pangpang, ug uniya nangalumos. Mao ni ang giingon sa uban nga dili maayong mukaon og karnis baboy kay gisudlan og mga daotang espiritu. Kaon ba mog baboy? Ha? Lami kayo sa kana mga baboy inyong gikaon, wala na nay daotang espiritu kay nangambak naman tos pangpang. Unya nangalumos. So kanang atong mapalit nga baboy ron, wala na nay daotang espiritu. Pero napanay daghang bad cholesterol. Maka-high blood gihapon, makahatag gihapon og sakit. Sa dihang nahibaw-an sa mga tag-iya, sa mga baboy, ang nahitabo sa ilahang mga binuhi, ilang gihangyo si Jesus. Nga kon mahimo, mubiya si Jesus sa ilang dapit. Gianugnan sila sa ilang mga baboy. Wala nila ikalipay. Ang kaayuhan sa duha ka tawo, wala nila ikalipay ang presensya sa Dios diha kanila. Wala nila ikalipay ang gahom sa Dios batok sa daotang espiritu nga maoy nagpalingkawas sa duha ka tawo nga nahimong ulipon kaniadto sa daotang espiritu. Maigsuon kun ato ning pamalandungan diha sa dagan sa ato ang nasud karon. Maingon tag ingon ani sad ang dagan. Daghan nga ang ilang gipalabi, ang ilang kabtangan, ang ilang malita, ang ilang kwarta, ang ilang makurakot, ang ilahang makawkaw, mas ilang gipalabi kaysa Ginoo. Mas ilang gipalabi kaysa kaayuhan sa tao. Muna kita, padayon ta nga mag-ampo o mamalandong, dunay duha ka gahom dinis kalibutan. Apan labaw ang gahom sa Ginoo kaysa gahom sa dautan. Dili ta magpadaog sa gahom sa dautan. Ari ta dapig ug sandig sa gahom sa Ginoo. Kung makaingon ta nga murag wa naman ipaglaom ang ato ang nasod, murag ang nagpasulabi ang gahom naman sa dautan, duol ta sa sakramento. Duol ta sa pag-ampo. Duol ta sa Ginoo kay siya adunay gahom sa pagbuntog sa daotang espiritu. Ang ato na lang ang pagdawat nga mas ipalabi nato siya ang iyang presensya sa atong kinabuhi kaysa bahandi ni ining kalibutan.
Pinagi sa Ebanghelyo, si Kristo nakikinabi kanato uban ang mga pulong nga may malungtarong otoridad ug mga buhat nga may makaalim nga gahom. Pinagi kaniya masaligon kitang muampo, makagagahom nga amahan, panalangini kami. Makagagahong amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, pinaagi siya magbalantay, mamahimong matinud-anong tig-alim ug tigpasiguli sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili unta malinga sa haylos sa gahom ug sa bahandi, ug makaamgo sila sa kadautan sa kurap nga pagdumala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Nga ang kaputli ug pagtahod sa tawhanong dignidad, maglaglag sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makakita ug makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga nag-alagad kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makatagamtang sa masana nga kaadlawon sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga amahan, panalangini kami. Makagahom nga amahan sa imong atubangan, gidala namo ang among mga panginahanglan, ug masaligon kaming nag-ampo sa imong panabang, nga maglingkawas kanamo gikan sa daotang gahom. Kinong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaigong ka Diyos, amahang langit nun, kasana mong mga masalay ko, ang panupin mo na abot sa'yo na pinamasa mo sa tao. Mga igsoon, pag-ampo kamo, ragako yung sakripisyo dawaton sa Dios samahen, makagagahom sa tanan. Lawaton unta sa Ginoo sa kabisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ng sa tibuning santo sa sa simbahan. simbahan. O ginong Diyos namo, pinaagi sa mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nagamuyo kami nga kining misa, magtabang ang namo sa makarunayon nga pag-alagad kanimo. Kinong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayaw ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mata. Santos nga amahen, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang agbatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan. Ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Diyog usab kami sa mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw, sim walay hunong nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Sa
Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahongan, puno ang langit o yuta sa Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ning mga kasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha sa iyong pan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas, maitugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng parihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usap. Ihatag din ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kanini ug alang sa nang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanong, si Kristo mabalik Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhon ni Jesucristo, naghalat kami kanimo amahening pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Idong dumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga manghingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Idong dumi ang sabo mga igsoon nga namatay. Malaumon mabanhaw sila og ang tanang amatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluoy kaming tanan, imo kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose ang bana, uban sa mga apostoles tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kay lamoy ikaw nga daygon no gamoy ikaw nga himayaon. Pinagi ni sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag kanimo magagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Kaya magampo kita samahan itong gamitan ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namon nga naka sa mga langit, ang daygon ang imong ngalan. Moabot ka na mo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot. Dinhi sa'yo ta maingon sa langit, ang kalamuna mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala.
Paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itungyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw ning panahuna. At tinabangan si mong kaluoy mahalikay kami karunay sa sala ug manayo sa dang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among maranubos. Kay imo malagigirian ang gahong kang himaya hangtod sa Sa kahapon. kangturan. Ginoong Kristo na ingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala ko dili ang pagsalig sa imong sibahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagay kami sa imong kalinaw kay usa ko nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap Kaya kami. pakita ang timaan sa itong pag-inigsunay panagdait na kanunay. Kaluy kami, atahi kami sa Mga igsoon kini mong koderos sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia ang pagkalawat,
Magpaambito ta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manausap ka nimo. Dalangin kaniyong Dios makagawom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Salamat sa Diyos.